Nakumpiska ang gibana-bana ang 20 gramos nga gidudahang shabu og pusil gikan sa usa ka alias board sa gihimong bypass operation sa Panabo Police sa usa ka subdivision sa Barangay New Visayas sa Panabo City, Davao del Norte alas 3 sa hapon, Oktubre 16. Ang sospetsado, usa ka welder o residente sa Barangay San Francisco, Panabo City. Mo kantidad sa 136,000 pesos ang napalit og nasignit na gituhang shabu gikan sa suspect. Sa Barangay La Filipina sa siyudad sa Tagum, nasikop sa kapulisan ang usa ka mekaniko ug kauban niining construction worker sa bypass operation kagahapon pasado alauna sa kadlawon, Oktubre 16, 2024. Ang mga suspect nga si alias Lindon, 23 anyos, mekaniko ug alias Jervy, 24 anyos, nga nakuhaan og gituhang shabu nga mobalor tanan sa 13,600 pesos. Samtang na-rescue sab sa Santa Cruz Police ang usa ka menor de edad nga giilang si alias Indiang ug nadakpan ang kauban niining mananagat nga 22 anyos nga si alias Elvin. Gihimo ang operasyon kagahapon alas 2:40 sa kadlawon sa Zone 1 Santa Cruz, Davao del Sur ug nakuha ang balor 70,000 pesos sa gituhang shabu. Anaasab sa 361,400 pesos na kantidad sa gituwang shabu ang nakumpiska sa mga personahe sa Tugbok Police ug Pidea 11 sa gihimong operasyon sa MacArthur Highway, Barangay Sirawan, Turil, Davao City. Gihimo ang operasyon kagahapon alas 6 sa hapon, Oktubre 16. Kung diin naaresto ang usa ka alias Janmar nga taga Bangkas Heights, Turil, Davao City. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!